Sa kanina video lesson atong hisgutan unsaon pagsuwat og linear equation. So magsuwat ra gid ta pero before ta mo hisgot sa pagsuwat ato sang tan-awon atong mga targets after ani na video lesson. Amo ni atong mga targets. First kay ang dapat ma-familiarize mo sa mga naglain-laing formulas. Naray upat ka formulas na atong isgutan unya. So ato nang hinay-nayan og istorya niya. I hope na dili mo makalimot ani or bisag i-familiarize lang ninyo ang concept para every now and then pwede ra mo review nya inyo ra i-check kung sakto ba inyong panasabtan. So kinahanglan gyud masabtan ninyo ang mga standard forms na may upat ka standard forms. Sunod ang second natong target kay maghimo og model. Ang model pasabot niini kay mathematical model sa equation. Kanang gitawag nato diha nato ibutang ang pagrepresent nato sa particular na situation or problem sa given na problem sa usa ka question sa inyong mga sumusunod ang mga pangutana karon. So imuan na nato og model or gitawag po siya mathematical model. Ang ikatulo natong target, I hope ma-appreciate ninyo ang iyang application sa inyohang matag adlaw na kuan, especially ang pagpalit ug ang pagpamaligya kanang mag-budget, pagplano. Magamit nato ang linear equation. So kana mo na atong mga targets atong padayonon pinaagi aning next ato na slide. Next slide we have here. So sunod ta. So kaniha isa na kuan siya. Balik ta ka dito. So na ko i-emphasize before nato na isgutan ng upat. Previously atong main targets katong pagniagi mga lessons kay ang standard equation himuon nato siya og pangitawon nato ang iyang slope, intercept ug 2 points. Mao na hitabo sa lesson 4 katong given ang mga equation, pangitawon nato iyang mga parts. Karon mabali na ang concept atong balihon. Ang gihatag kay ang mga parts ato siyang ibutang sa usa ka equation. So kana ang idea ni ana. So let's first discuss kung unsa na siya mo ni mga parts or actually mo ni ang atoang mga equation na atong target. Number 1 is the slope-intercept form. Mo ni ang slope-intercept form kay naay sa box na color red. Y equals mx plus b. Kaning y equals mx plus b mao ni siyang pinaka-simplified form gyud sa tanang kaning upat na standard equations of lines. Ang slope-intercept form mao gini pinaka-gitawag natog simplified equation. Kay kato sila tanan katong naa mga tulo na pud na usunod ani kay ma-simplify ra siya into slope-intercept form. So kani ang mga problems sa ipanghatag actually kay more or less tagaan mo mga parts nya ang inyong buhaton ipangbutang ra na ninyo. For example nato example sa ubos kaya na example anhi given daw kuno ang slope na 2 og y-intercept na 0.3. Kung moingon tag y-intercept nakasugat na siya sa y-axis. So please look at the graph. Mo atong graph nasa right side. Ang ato ang point anhi 0.3 ang naa sa 3 sa part sa sa y-axis mo na siya ato ang y-intercept. Also represented by letter B. That is why ang atong answer ani kay y equals 2x plus 3. Kaya na naman tayo 3 na y-intercept, napod tayo slope na 2. Then take note, ang ato ang slope kay represented by letter M. So, kana atong answer niya na. So, I hope klaro na siya. Now, let's proceed sa number 2. Mo ni ang number 2. Ang atong number 2 kay ang gitawag nato og slope-intercept form. Katong usa day. So, number 1 ang slope-intercept. Ang number 2 kay gitawag og intercept form. Pasabot kana mga given kay puros na ay 0 ang usag-usa niya. Mga points na sila. As you can see, mga points na naa dinhi.
kaning 0, 2 ug ang 1, 0, intercept form ni siya na equation kaning x all over a plus y all over b equals 1. Slope, mataw siya intercept kay kaning a mo na siya ang nagrepresent sa x-axis na letter A. Ang kaning b mo na siya ang letter b da sa y-axis. So ang idea ni ana inyo gyapon na siya ibutang sa ato ang equation. In this example, kaning 1 ibutang nato ni sa a atong ilisa natong a atong pulihan og 1. Ilisa nato ang b pulihan nato og 2. So, ana ra siya, ana ra gyud ang buhaton ninyo. Next, let's have the number 3, ang point slope form. So, ang number 3, ang point slope form mo na si sunod. So, atong tanawon sa ha. So, arita, ang point slope form. Usa po ni sa pinakadaghan pod na question kay sa dinhi manggod ang ihatag sa point slope form kay dili siya kaayo simplified. Ang ihatag ni ani niya kay inyo pa siya in-simplify. So ang pasabot ako ni ana kung ang given kay point ug ang slope. So kani siya applicable ra pud ni kung gitagaan mo og point o gitagaan pon mo og slope. For example, ang point kay 2, 2. Ang slope niya kay positive 2. So, inyo ra nang ipangbutang diha sa iyahang y sub 1, x sub 1, o kaning slope. So, actually, literal ra kayo ang idea. So, kana, then kung ganan mo visual representation mo na sa pikas na kuan. Mo ni ang y, ang gabarog, ang y-axis, x ang higda. So, the idea here is, ang atong slope daw kuno ani, m is positive 2, nya ato ang point kay 2, 2. So, ang iyang equation mao ni siya y minus y sub 1 equals m times x minus x sub 1. So kana inyo ra nang ipang ilisan ang y sub 1, ilisan nato positive 2. Ang kaning m nato which is our slope, ilisan og positive 2 gihapon. So kana mo na siya ang pagpasabot or pag-explain niya na ato ra gyud na siya i-take it as kung what you see is what you get. Mo na siya idea. Now, let's proceed to next, na ikaupat o katapusan ni siya, ang 2-point form. Ang 2-point form kay makita nato ni siya kung ang given kay duha ka points. Duha ka points in any part of the kwan. So, as you can see, na visual representation din nato sa atong graph na sa right side. Again, y gahigda, y ang gabarog, x ang maghigda. So, ang x nato, mao na siya. So, therefore, atong x ani kay natay x sub 1 na 2, natay y sub 1 na 3. Ang x sub 2 kay 1, ang y sub 2 kay 1. So, kung nakita mo diha, inyong buhaton lang gidana, ato ra gini pangilisan dinhi. Ang y sub 1, ilisan nato y sub 1. Ang x sub 1, ilisan nato x sub 1. So, ang may tabuan na, ipang-ilisan lang, ang next na mahitabo kay kaning na sa atong answer na. So again, this is simplified. This is just how we see it. Ato lang ibutang. So ato nang i-simplify, mahimo na siya og slope intercept form, which is our number 1 na example. Now let's proceed to the main task na kung ihatag karon. So nakoy tulo nag-prepare para sa pag-explain og maayo niini. Number 1 is this. So, number 1 na akong ihatag kani. Ang question is this. What is the equation of a line with a slope 3 and a y-intercept of 2? So, in this case, I will give you a hint. Tagaan ta mog steps unsaon gini siya pag-answer in a way na mas mag-guided mo. Step number 1, please take note, I will give 5 steps here. So, again, step number 1, you have to ask yourself, mangutana mo kung unsay gihatag. Or in English, unsa ang given. So, more or less, ang inyong dapat sabton kung unsa ang given sa ato ang problem dinhi or atong question. What is the equation of a line with a slope? Take note, ang gihatag niya kay slope. Atong slope daw kuno kay 3. So, therefore, na natay idea na ang atong pwede nato ibutang kay positive 3. So, ako sang ilisan og color white ang kuan.
Okay, m is positive 3. Now, step number 2, mahitabo na basta makumpleto na ang given. Napud tay y-intercept daw kuno na positive 2. Again, ang y-intercept kay positive 2 na siya, letter B ang iyang presentation na. So here, then karon ang step number 3 na pud ta. In the step number 2, in the step number 2, kung ang 1 kay unsay gihatag, ang number 2 kay unsay gamiton. So mo na question sa number ato ang pangutana sa number 2. Unsa ato ang gamiton or something na atong ma-use. It could be formula, it could be mga mga graph, table, diagram. In this case, we can use formula. So now, ang atong formula niini, ato sa tarungon ang kuan. So atong formula niini kay kani akong gibaksan og color red, kaning y equals mx plus b. Then ang step number 3, ang buhaton nato niini sa step number 3, ato na siyang ilisan. Atong ilisan ng m, atong ilisan og positive 3. Atong ilisan ng b og positive 2. Therefore, ang iyang answer, or ato lang butang diya ilisan. So ilisan. So that's the word for that is substitution. So atong ilisan ang atoang formula sa given. So mo na siya step number 3. So therefore, ang mahitabo, mayroon mo siya y equals 3x plus 2. And this is our answer now. So mo na answer na to ha. Mo na answer. So to make it kwan lang, ito na baksan. Now let's proceed to the next there's something. Let's have the number 2 na question. What is the equation of a line with a slope 3 and a point 2, 1? So again, ang inyong buhaton niini, number 1, step number 1, unsay gihatag. So ask yourself, before mo proceed, pangutan na inyong kagalingon, unsay gihatag, what is given? So what is given? Take note, dili tanang panahon na i-clue na ihatag ha. So you must understand also the question. Ang pangutana ani ron unsay gihatag. So gihatag ani mga bata kay ang slope, which is 3 daw kuno, ug ang point daw na positive 2 ug 1. So kana pwede nato ibutang dinhi m is 3, then ang point. So ang point 1 nato atong butang nga pangalan nato na siya point 1. Ang point 1 is equals to positive 2 and positive 1. So ang mahitabo niini kay mag-proceed na sa step 2 kay kabuan naman ta unsay gihatag. Unsa gito step 2? Ang step 2 again unsay gamiton. This is questions na kinahanglan ninyong memorization or familiarize lang para namoy gitawag na system or process sa pag-answer. So ang step number 2 kay unsay gamiton. In this case, napamanta sa algebra, more or less pinaka-importante sa algebra ang formula. So in this case, nakoy gihatag na clue ninyo mo niya ang formula niini y equals y sub 1 equals m times x minus x sub 1. Question, unsa na ito napagamit? That's why natay step number 3. Ang step number 3, ilisan. Or ang question na ni, unsay iilis. So, iilis na to. Iilis. So, ang word for that is plug in or other term is substitution. Atong ilisan ang kaning iya mga kuan din ang formula atong ilisan sa atong given or atong nakuha sa or gihatag sa question. So karon ato nang ilisan y minus again na y sub 1 which is kani para maklaro ninyo ang y sub 1 kay positive 2, ang x sub 1 kay positive 2, ang y sub 1 kay positive 1. So therefore ang ato ang kuan din again akong klarohon din sa given ha. X sub 1 ang 2, y sub 1 kay 1. Therefore positive 1 man daw ang y sub 1 equals atong slope kay positive 3. And then,
x minus ang atuang x sub 1 kay positive 2. Karon, kani siya nag-answer kay di pa ni siya mao ang final answer gyud kay kinahanglan pa gid na nato siya i-simplify. That's why we gonna go to our step number 4 which is we have to use the laws of equality. So na yung mga laws sa equality, ang idea ni ani kay kung unsay gibuhat nimo sa right side sa equation, buhaton pud nimo sa left side sa equation. Or pwede pud ang laws na pag-simplify nato ani. So ako sa ni siyang i-erase na part natin i-erase ani. So, i-keep na tong usa. So again, we have here already nata sa step number 4 na ang step number 3 mao to ganina. So ato tong again step 1 ang given mo ni ang given ang slope na 1 o positive 2 1 na point. So ang step number 2 unsa atong gamiton mo nitong gamiton ang atoang formula. Ang step number 3 atong pangilisan, so mo ato nitabo mahimo siya og y minus y sub 1 or natin answer na diba, so mahimo siya y minus positive. Again, para di mo maglibog dapat ninyong i-label siya. Y sub 1 is positive 1 equals m which is atong slope positive 3. Then x minus ang ato ang positive 2 ang atong x sub 1 ana na dinhi. So step number 4 na ta. Kani ang step number 4, kinahanglan gyud mo idea gid sa algebra gid ni siya kay inyo maning i-simplify. So again, natay equation diha 3 times x minus 2. So ang mahitabo ani una, ato ni siya i-simplify, atong i-distribute ang positive 3 dinhi sa kuan, parentheses. So mahitabo 3 times x is 3x, 3 times 2 is positive 6. So minus gyapon kay na may subtraction diha y minus 1. So ang mahitabo ani karon di pa ni siya simplify kay ato pang i-collect ang mga like terms. Parehas man sila na naay positive kanang matawag na constants sa left ug sa right. Kinahanglan nato ni siya actually ang ato ang dapat na formation kay mahimo siya og y equals mx plus b. So kana na idea gid actually ang pinaka simplified. So para mahimo ni siya plus 1 sa left side, mag plus 1 po ta sa right side para ma-cancel out ni si positive 1 na naa sa left side. So our answer it should be y equals 3x minus 5. Nanong minus 5 man? Negative 6 plus 1 naman na siya. So mo na itong final answer. Y equals 3x minus 5. Then again, please follow the steps kay it will guide you along the way.